Sa nagpadayong investigasyon sa insidente sa planta sa Mandawi City, kundiin namatay ang usa ka trabahante. Lain-laing anggulo ang gisusi sa kapulisan. Aksidente ba o duna ba'y pagpabaya nga nahitabo? Ani ang report ni Nico Sereno. Gawa sa taga Station 3 misud sa investigasyon ang taga Investigative Management Unit sa Mandawi City Police. Kini aron mas mapaladman ang pakisayod kung unsa ang nakaingon sa kamatayon ni Stephen Corilla sa gitrabahoang planta sa may barangay Tabuk. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Rudolph Franco Oriol nga daghang anggulo ang gisusi karon. Lakip na kung aksidente ba ang nahitabo, kung dunay negligence o pagpabaya o kung dunay timailhan sa foul play. Tan-awon sab kinsa ang nakaingon, may nagsugo ba kang Corilla ug uban pa nga mga pangutana. Paglimpyo sa biktima sa machine, bisan o dili siya authorized to clean the machine kung kang kinsa to. So between that, we have to determine if there was negligence, no, or basin og na by foul play, or natural lang ba or kana aksidente lang. Nakig-alayo na ang kapulisan ug ang kumpanya ug nakaadto na mga investigador sa planta. Usa sa gitan-aw karon sa MCPO ang oras sa pag-report sa kamatayon ni Corilla gumikan sa hitabo. Matud sa PNP, ang asawa na sa biktima ang mitaho og nagpakitabang sa kapulisan pag-imbestigar niini. Ilag lang ta ipahibaw mo to sa kapulisan kay aron makapahigay ng investigation. Pero kana niya nang bahina mo panay pangutana na gusto mo tubagon sa kompanya nganong wala sila makapahibaw immediately after. Gikuhaan pa sa GMA Regional TV sa ilang habig ang Universal Robina Corporation kabahin niining mga pangutana. Apan gipasabot sa nahauna nila nga statement ang ilang kaandam nga makik-alayon sa investigasyon nga himuon. Samtang interesado sab si Mayor Jonas Cortez nga masayod sa dagan sa investigasyon sa maong kaso. Nagpakisayod siya sa kapulisan kabahin niini ug mangayo og dugang report. Kinahanglan ato gyung ipa-investigar og tarong, and we don't want to leave stones unturned. Ato gyung ikon. So naguwat lang tan paabot ta sa report sa atong kapulisan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.